So, hi mga my loves! Maayong hapon. So another day, another vlog na punta mga my loves. Karon nga video mga my loves, alauna pa kapin sa hapon og sayo-sayo ang amuang pagtaan sa among pukot karon mga my loves kay hunas dayon, hugasan pa pud namo daan. Hugasan pa namo daan ang pukot mga my loves kay aron mo tin-aw na pud ang pukot og balik. Ug karon di ay sayo-sayo ang atong pagpamukot karon kay gaapas mi sa hunas. Ang amuha na pong kuyog nga bata karon kanina pong naa sa akong loyo, si Frida. Ati ni siya atong bata nga ning uban na to las. Hi mga my loves, ako na po uban karon. Maayo unta mga my loves na daghan mig kuha karon. Hugas daag pukot mga my loves. Kay aron dili lambog ang pukot, tin-aw ang pukot. Dali ra makadasmag ang mga isda. So gwapa kay pud-buyag ang atuang kuan karon mga my loves, ang atuang panahon. Ga-blue kayo diri ang kuan, langit. Pero dira dapita mga my loves na ay ning aksyog dagom. Pero okay ra na, dili palagi na. Nya didto pod naay mga clouds nga dagko. Dong, init kayo dong pagtakokong sa dong. Dapat basa na noon siya Nade isa ka pukot ni mga my loves, isumpay kuno ni nila. Ay pito. Sumpay sila ng pukot mga my loves para mahimong unom. Okay, tala na mga my loves. Isa ka nang imong payong lang. Mao na po niya mo ang kauban mga my loves Sayo-sayo gid ang among pagpangarya karon mga my loves kay interest hunas. Hello mga my loves, nangarya na mig pukot. Ay palaman ang nawong ni Wendy. Tong sabdanan niya dong? Starfish. Starfish ang kuha gabi Ano ba dai isa? Ang gabi Wendy ko. Yun. Bunbun naman sa buwan ni no? Naghinay naman si Ninong. Mala na kay dito mga my loves Ay nangaligo bisag kuan hunas. Wala na day kini kayo ugma dong no? Hello, kita tinabot din hello. Nagliko man ta uy. No, di madayon. Sa Fred? So, humana na mi og pangarya mga my loves sa pabuto na tuon niya og naabag yung tuong or naabag yung makuha na to ani atong pukot unya. Unta magrasyahan ra gyapon ta parehas gyapon gabi og atong miaging gabi. Ready na mi mga my loves manguan. Nami import karon. Mintag dagwa Lord, di ko mapasangin lan Lord. Kay permiro na kong uban Lord. Pasangin lan ra ba dayon ko ani waya mo ituong. Ala gani tuong. Ari ka dong. Ano di ko ra din lang. Maghangad eh, kali maghangad. Lambog ang pukot. Adios. May bagaling niya mo. Pasangin lan daw ni ron ay lang ko taon Lord. Chill rami ari mga my loves Okay. 1-0. Sana? 2-0. Wow. Babakan. Dapat ka daw. Tumoy na ang dadong mo. Hindi lang. 3-0. Ano yung bagong import? Sige tayo pasangin lan niya ay. Uban kuno siya kay wala kuno siya kuan. Matay. Sige ito na kumiraan yung mga my loves. I love mo dito God Lord nga way tuong Ginoo kay aron di ko pasangin lan Lord. Lain ra man ang among panan operator kay masangil na yon. Murag hapit nung mabasa sa kabanata. Aron ay gitong ihatag nimo. Right, ito. Okay, murag may naamoy kung hindi maganda. 2-0. So, ito nga, ulo na naman. Suleg. Hol. Nagtuloy. What? Pat kabog sa kabanata. Sa kabanata. Sila sa. Alright. Nakit ko hawak ani. Kira gyapon Lord. Please. Nay makitang isda. Dagang mo ba sa
Di malason. Ayan, lagi na kayo nga God. Nawa. Nawa mga my love. Nalagi dahil niingon o lagi na kaingon. Murag, manakita tong hawak. Kung sa man yung mga my loves, pahina. Tuban rabi ako kay naibog ko na ilang mga video nila nga. Tagdagas lang ko, nag-iubanan na ako. Napangilan, anong ko. Murag, manakita tong hawak. Kay matod pa sa ang giingon sa Ginoo. Nalihok tawo kay tabangan ko ikaw. Okay. Sugod na ako. Murag taas-taas mo. Kuan. Ato sa giben o apas ko lang giben. Nulo ko ron. Sara mo ispat gidala. Wata. Mo giniingon mga my loves nga inig-abot gyud nato dito nya mamalina gyud ta. Ikaw! Ikaw rin mamalina, nabuwang. Kay kadakuan na mo. Kada pamukot na mo, dagang mamikuha. Timingan lagi ni karon kay kapila no kadlaw nyo ron. Napay dito ta sa pikas garihan at gabidong, no? Dito. Kapuya sa hawak. Nakita tong hawak. Ani. Ay bukas pa. Kayo. Nahinay ra po tanong kay basig na matuungan ning sayo ron ay kontrol. Ha? Alauna pa ni na magitaan. Okay, namurag na ako yung sisa. May naamay ko hindi maganda. Ana ka dong. Kay klaro kay dong. Ah! Tagang, maning uban ka. Pasangin lanong ka. Dawaton lang po na ako kung sa istorya ninyo. Ako ang yun yung sala, ngayon kuyog ko ninyo. Tam na yung tanong. Ha! Tanawa, tinimalas. Ha? Tinimalas. Tinimalas ba? Hug, bitaw na ron ah. Gagmoy, yung kaya mo. Ta? Sige na lang, Noy. Hindi na lang, at least. Ta? Napay ko ito tanglad daan. May pag, ibangagan ta ni nato dag tanglad. Pay, gilambusan ka na mo dag tanglad, Noy. Nalungis pag yun. Naunsa, gamatay Na. pagid niya. Gamay pa nalungis pa. Paakon. Gam. Mana, ginamos. Ginamos. Kinilaw. Ginamos guys, kinilaw. Naunsa, gamatay pa jud kay dong. Yan nahinga pag yung kinilaw. Uy, ayo. Dili niya mahimo kung wala yung may bugalo. Ayun. Ingon bulong napis na. Uya sa likod, mga tol. Maalala mo kayo. Sige day lalin. Pasangin lang pa ta, sakit pa tong hawak. Doon na yan. Amo na lang kita dali guys kay mga my loves kay napamgilakaw ni nagbira ring pataw mo. Mapas mo sa na to. Tay dito ko kulay kanina. Ta, basin dito sa sipon ito. Tapok. 2, 4, 6, walor mo kabuok. 8 pieces. Pero matod pa sa ultihon. Ay lang yung undang ug lihok. Yung nara sa unahan ang sirte. Kahit kini pobre tag mga my loves kay gamahay ko anong ako tiwas sa eskwela. Dayon, Tiwas mo eskwela di ko umira ni ron. Sige lang. Ayaw mo pataka og panguan dito ha og panaway na ko og daghang tawo ha kinahanglan nga kita-kita ra. nabi babakan. Pilar, tumbok, duha. Hindi oh. Oh, Bakan mo ni. ikapulo na, ikapulo. Nya mahulog pag na ron. Tay na, sayo kayong tuhong mo. Mahulog siya oh, sa balde. Ikapulo to. Kita mahimo. Mora gihatag sa atong Ginoong Dios. Kita mahimo na. Shout out ko sa mga bashers diha. Ayaw mo panaway na ko ha. Basher karon Noy. Hala na. At least nga ning sulay ta ba. Laging tandaan huwag sila pa nasa huli ang pagsisisi. Sisisi, nagsisig yun. Doon na Sa kayo. Noy. Kuhan sa huy. Oh, doon na kayo. Klaro na kong buya. Bakan na. Patay na tayo. May mata. May mata oh. Isang mulo to. Tayo ng budot ng kansaw naman kayo. Patanan langit sa itong asawa ka mga my loves nga. Mga neta dire. Nangyawata nga kasudan. Kasudan ni uli. Isaon maning mangyod. Nagay gamay pero sudan yapon eh. At least nagyapon. Pero gamay lang. Pero budot puti oh. Puti ang kalimutaw. So, pero danggitin man. Danggiturns. Doon na kayo. Oo. Duk-duk red kay.
Ganahan punta ko, gamay na mubo naman kay birahunon di ay. Isumpayan pa na mo. Hindi patasan pa. Aron taas og area. Agka pait. Tara. Uy, pa kayo doktor pre. Ay, Naruula kayo. Oh, naroo. Manasi muluyo. Kung mabot kung sinumpayan, wala na. mabas mo iba na niya gyud. Balak na ba at least nga ning testing ta ning kamot gyapon. Yung kita mo ning kamot, kita makasudan. Para mo ginetong kuan ani nga ning kamot ta, makasudan ta, natay mo huling sudan sa tong pamilya. Ano na sinumpay daw? Ano nagmubo no? Ano na oh? Ano na? Apa? Kami. Ano na lagi? Magiling. Apa yung wala? Lagi. Tara, oo. Ah, sus. Huh? Huwag yun tuong atong bagong pukot dong. Ang bagong sumpay. Ha? Ay, naisang buhok! Kaluyan po lang isa na po ibabakan na po ba? Na. Mga my love, that's all for today's video. Og daghang kayong salamat bisan gamay ra kuha. Pero at least lihok ra po ta. Okay. Oh, libre na. Di man ako ni sila tagaana ni akuar mo ni. Asa na nay? Pagkapait. Sos, pinuo ko. Kaluoyin taon sa mong kuha. Masinginan jud ko. Kay gamay ra kuha. Sige lang, bawi ra ta next time. Og paubanon pa ta. Paubanon. Hindi man paubanon, bituka na. Morning wala may kuha. Mga my love. Pula ba kay? Morning wala may kuha mga my love Alo, kay. ma! My love. Oh, kanay suko yo, my love. Mabas mo yung buwan.